Balik na po ta mga listeners sa itong palimay drama. So sa di pa natusugdan atong drama nga isa ko og pasensya no nga mag-istorya sa tag una usa na to ang drama kay di ta ma-reuse content no sa atong mga drama para ma-upload sa YouTube. O magbasa sa taog mga comments kang Mike Gear Puyalis, shout out from Kantilan, Surigao. Kang Clark Kalot, kang James Katanis, nice idol, more drama pa. O kang Ria, idol, nindot kayo imong drama, badayon sa pag-upload. Shout out from OFW, Qatar. Pirmimi galisin to your drama, dol. You are not bored. Grabe Ria ba? Ukang Tuso Uling, salamat kayo sa pagbasa, Lods. Lingaw kayo mi sa drama. Salamat kanimo, Tuso Uling. Kang Marites Tuso, sige rami pangatawa, Lod, sa mga drama, lingaw kaayo mi. Salamat kanimo, Marites Tuso. Kang Wiumi, lingaw kaayo mga drama, idol, basa po damong mga comments. Kay Wiumi, salamat kayo. Kang Danny Lopez, salamat idol sa bagong upload, lingaw kayo. Salamat ka naman Daniel Lopez. Kang Pidil Kudas, lingaw jud sa bago nimong upload, load. Nice kayong drama. Okay, salamat kayo Pidil Kudas. No? Ug mga ka-listeners, salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa atong palimay drama. So, o pasensya kayo nga tagsara kay ta maka-upload no sa atong mga drama kay busy kayo sa trabaho manggod. Ka trabaho ta busy kayo nga mao nga tagsara kay ta maka-upload. O palihog lang ko mga listeners, kung kinsa po tong wala naka-subscribe, subscribe lang. Salamat kayo. Kato ng sugdan atong palimay drama. Ako si Stella, ginaingon, nahigugma ko nimo, apan wa man gid ka manguyab nako kay wa kay gusto nako. Mo nga gitugyan ko na lang sa laing lalaki ang akong kaputli. Mo kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao pa nay Andring, imong gibaligi ang usa ka baboy? O taon nak, saong napiki matas kwartagot. Ay, nahurot gyud ang atong pundo nga halin sa tulo ka baktin, nay. Oo, ug katong usa nga igsuon sa tulo ka baktin ba ato unta tasong himuon nga butakal, pero napiki man kita. Giabag gibaligya na lang po kapel. Ang inahan anak nay, di ba hapit naman to pahabala nay no? Oo, mao man bitaw nga ako na lang gibaligya tong mga anak. Dako naman para pahabala na sab na natong anay ba. May untoy kung mas daghan ang iyang anak. Inigsunod panganak niya para daghan tag mabaligya. Unsa, maplos ka na, Daling? Oy, day. Oy, naplano na nga magpakasal sa akong uyab. Mientras nilipad ako ning akong tiyan. May gani kay wa mo sibat ang imong uyab, day, no? Sustay, kung pananglit dili siya manubag sa akong nisabak. Okay na sad ko Ang importante nga makakita na ko og liwat. Ako, day, lahi ang niya sa kong una-una. Unsa man, day? Bahalag di ko mamapdos. Basta, makatilaw lang unta ko og langit. Dugay na kay ko gustong makatilaw, ana. Pero ang lalaki nga akong nagustuhan, huwag it manguyab na ako. Ay, si Mario unta today, uy. Nga anak ni Noy Tomas nga tag-iya og mga baboyng butakal. Ipog man kay tanin mo. Pero unsang ikaw man say way gusto niya, uy. Nya si Arman man ako, bi.
Ibog bitaw kay na nakos Mario. Siya na lang kay uyabo na ko, no? Mas maayo pag si Mario nila iyang uyabon kay dako kay gusto niya. Ikaw mong gudon to ang gusto niya nga mauyab. Kay nahikugma siya nimo. Pastilan. Swerte lang yun si Stila nga. Di ko mapahimos lano nga pagkalalaki. Kay kung dokero pag kung pagkalalaki, gisakyan ko na ang dako niyang gusto di rin ako eh. Gibugha ko na siya. Kapag di ko manghilabot ako babae nga, wako'y gusto. Di ko salbahis ng pagkalalaki daling. Hala, ang among manok nga bayi, maghihigot ni nanay sa kilid sa among bay. Gidukol og manok nga sunoy. Og giupahan ang among manok nga bayi. Gahapon laing manok nga sunoy ang miupa. Karon lain na sa gasunoy. Hayahayas among manok nga bayi, uy. Sana all manok. Hala na. Bisag kinsa naman lang nga sunoy ang muupa. Stella! Nay Andre, ngano nay? Ha? Magpahabal na ko, Aiste. Ha? Naon sa kanay? Magpahabal na ang atong anay, day. Makailamang ko sa anay nga gusto nang magpahabal. Ikaw sa'y pahabal, anas ilang tumaskaw. Kay, naglain man niya kong lawas. Uy, nauwanan manggod ko gahapon. Kahilantan nun ko. Ako'y mo pahabal sa atong anay-nay? Oo. Sige. Ako tong dadon sa ilang ni Tomas. Akong dadon sa ila ang anay-nay. Dik! Dali na! Gawas na ning ad. Na, nagsige manong kaghigda, oy. Taba, kay magpahabal pata. Lano, ang amaw. Kadali ba kinakabarog, nakadungog na magpahabal? Tana ba? Ato na silang may Tomas. Sige na. Nay Andre, ato na ba silang may Tomas, nay. Magpahabal na mi. Ay, sige na. Ayaw rin mong pauli, ha? Balik din na. Kundi na mahabala ng atong anay, ha? Pahabali, gid na, day. Aron mo mabdos, mga anak, taon nagbalik. Ay, di alam na silang may Tomas. Noy Tomas! Maayo! Noy Tomas! Oy, Stella! Ikaw magunagdana na inyong anay. Magpahabal, Minoy! Mao ba? Magpahabal mo? Ya, busy para ba kuda? Si Mario na ikong pabalon. Dahil ha? Okay ra? Mario! Mario! Tay! Oh, sana. Mario, kiring niya si Stella eh. Hala. Nga anak ni Andring. Si Mario ko na yung Magpahabal mo sa pahabal. anay. Ikaw na ito Hala, tulong. ibuglabanin na akong tawhana da. Sige tay! Oops. Magyud maigo oy. Kalangas ba ining anaya oy? Bitaw, uy, digit maigo. Sige lang kapingis. Lagi. Tarong nga day. Ayaw ko no tarong day be. Tarong gunit kana plaster mayo. Pangus gigi og kupot ha ang lubutan ng anay ha. Aron mabantang gid ba? Maigo gyud, Sige, ha? alidik, alidik. Sige. Alidik. Na, oh. Ayaw lihok lagi. Oh. Kana. Gunit eh. Bantang ng Gunit buto, mayo. Mario. Sige na. Gunitin na. Kani, gunitan ko niya habi. Kana na. Ay na. Sige na. Idulit ko ni. Yes, anay, kini. Wala. Ya. Igok na yun. Paslak. Salamat. Kutasa eh. Nahabalan gyud na ako ng imong anay day. Hayaya sa mong anak, uy, nahabala naman sad. Puya. Dahil nila. Oh. Mamisita ko ni murong gabi ha. Ha? Uy, Mario, uy, imo mo ko naghihikap ang akong buktoin. Ha? Nihikap pa ya ka sa utin sa butakal. Ah. Manimaho mo kung ano Uy, eh. sorry. Uy, mabisita na ko kalong gabi kay magpaabot ko ni mo. Sige day.
Salamat na Estela ha. Kay imo nagi kong gisugot ha. Kana tungod kay nakita ko nga, tinuod ka nahigugman ako. Salamat day. O isaad ako nimo day. Dili ka magmahay nga imo kong gisugot. Kay mahal ko kay ikaw day. Gihigugma ta ka na Estela. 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 Mahal ko kay ikaw. Estela. Estela. Karon ba ko kasuway ani? Ano na niya? Pante. Imo, ano ka? Uy, kipadayon si may imong baba padong sa ubos. Asa ka? Gikan. Ha? Gikan diri padung sa ubos. Uli na. Mari ka labi, anak. Ay, kalami. Kalami nga na ihagkan eh. Ako ning gilips to lips ning imo ha. Kalami. Nakuha gid ni Mario ang akong kaputli at dingi kayo na. Human sa nahita po, nakatun ako sa pagmahal niya. Ug dingi kayo na, gikatakda na ang among kasal. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Fredo, ginaingon. Abi ko ba og ikaw na ang akong uyab ug maasawa? Apan pakyas ko tungod kay napintal man ko sa lain. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko may kalimtan. Sige na taon day, sugtan ako. Di ta ka mahimo nga sugton, Fredo. Kay sunod adlaw, mupauli na ko sa amo sa probinsya. May nanawag na ko nga wa na sad ko nung mo istar sabay ang badlungon akong ati Thelma. Oh, muli na day ka sa inyong probinsya day. Day, sugtan na lang ko day. Bahala nagmuli ka sa inyo. Kung uyab na unya ta, magduawan man ko sa inyo. Unya, layo man ang amo, be. Layo mang probinsya. Magbuwag lagi hapon ta. Makakita naman gihapon ka og laing uyab dinhi sa syudad. Hindi lagi day, di ko makakita. Ikaw ragid ang tanan para na ko day. Sige na day, Cindy. Sugtan ako day, sige na. Sige, gisugot na ta ka. O kung mapauli na ko sa among probinsya, magpaabot ko nga moadto ka ha. Magpaabot ko nimo, Fredo. Sige na, Dong Fredo. Naupay ning bus, kamular ka na mi. Day, kung makalang may trabaho day, magkuyog, magiging ko naman day ba? Pero, karong Domingo sa buntag day, huwag mo kayo trabaho. Mga dlahong kong sakay o bus. Ilado magkaka dito sa inyong dapit day. Ilado ang among pamilya bisag pobre mi. Kay buhi pa ko to sa tatay. Happy man to sa tanod. Lamular ka ning bus. O sige, manaon ako lang. Dali, kaysa ko sa inyong lips mo. Magpaabot ko ni Domingo ha. O day, Cindy. Muadto di ko sa inyong probinsya karong Domingo. Aron maila-ila ko ang inunan. Kaya yun o mas kadyaon sa probinsyang ipuyan sa imong uyab, ha? O tay, gusto ko nga makatultol sa ila tay. Ako pa ikaw, no? Gusto ka man yung kanyang babayan, ha? Hagdan nga kung nagminyo. Mao gini akong buhaton tay, hinig-adto na ko sa ila. Bag-o pa man sa gudbing nga nagkauyab tay. Mas maayo nga adto sa ilang bahay ko siya hisgutan og minyo. Mas mayo sa noon nga. At kubangan sa iyang inahan, adto ka mo hisgot og minyo. Sige. Largahin nga og sa kadahon, ha? Pag minyo na, gusto ka na taos edad, taong sa ka ba, Mula ka una ko ron tay, moto ko syudad. Mamalit ko og akomada sa ilang probinsya. Kuman ako ron magpalit og mga gamit sa pambabae. Auto ko skarbo. Mamalit ko mga lain-laing prutas nga akomada sa probinsya. Sa probinsya ng ila pero way mga prutas nga daghan dito. Kalubian o kasagingan ng nasa probinsya. Ay, sorry. Sorry, Misa. Sorry kay Misa. Kakwapo Sorry kay... Ang agay. Oh, Ay, sakit na sa angkin. Meron napiang Ha? ko. napiang ka? Okay na, uy. Gwapo man sad ka. Galit lang nawa ang sakit. Ha? Pwedeng makikila-ila ni mo? Ako na si Thelma. Ikaw? Unsa?
Mo ito ka sa mual-bual, ugma? Oh. Hala, taga dito, masad ko. Asa gani ng mual-bual? Ha? Joke. Joker sa kada. Bitaw, uy. Karon man ko mo ato, uy, muuli ko. Ang uli, di ka? Kuyog na lang ta. Humana to kaon. Diretso ta sa terminal. Ay, ugma pa man ko. Mga dlaw naman ko. May mo ba nga? Nga human taog kaon. Manuri sa tagkadiyot. Gusto talang kang ikauban sa mabugnaw nga lawak. Bisag kadiyot lang. Oh, Telma. Lahi ko kung ako'y makagustog lagi, Fredo. Gusto ko gyud kini nga ang kunon. Ano sa kayahan? So, Pigod pa kay Glawas. magkuyog daw man ang pangaon din ha. Ha? Manood taog motel. Uy, Ako'y bahala nga mabayad. Sige na ha, Fredo. Sakto sige ako, nani. Ay, bato ka pa. Ay! Abi na mo ako'y nagdali. Ikaw di ay. Ay! Matasad no ni mo may babae kang kaila syudad. Gusto ni mo? Gida kag motel? uli di ba eh? Kapuya na ako ba eh? Wag ko kapamalit og mga gusto na kong paliton ba eh? Kay naluyam ako. Still niya nakauya mo itong mga babae ha? Ay, wa, uy. Gihagad ako niya diritso. Ah. Kay laki guta. May man og sukmagay na kay atong balibaran. Pero bay, abi na way, lami asang bayan na bay. Pero kalimtan ko to siya bay. Balag lami kaya to siya. Kalimtan ako to. Mularga na ko og mas kadlawon bay. Makikita na ko sa akong uyab. Boss, lugar lang ko anang tungod diya sa punuan, boss. Kanang dako nga kasya, diya ako. Paliog, agi ko gamay ha. Agi lang ko, agi ko. Tinuod gid nga ilado sila din sa ilang lugar da. Pagka ng baya. Mga ano ko na ang ilang bahay. Pagkita na gid meron ni Cindy. Ang babae nga akong dadon sa altar sa kaminyo. Tinuod gud nga nahigugma ka nako, Fredo. Kay ni akag yun. Mahal ko kay ikaw, Cindy. Bisan unsa pa kalayo ang inyo at tuon ginin ako. Huwag ay siya dahil, Cindy. Oh. Uy, ni asa sa bahay nilang Cindy. Huwag ay siya dahil. Oh, Dili siya ang ini mo. Kami ang angay magpakasal ni Fredo. Kay doon ay nahitabo na mo dito sa syudad. Nanood mi og motel. Ug nagtagay mi sila mas nang nakalipay. uy. Tinuod ang gisulti sa gumagawang, Fredo. Tinuod ba? Nanood mo og motel og nagtagay sa kalipay. Tinuod ba, Fredo? Ibasol ko nga kung kaugalingon na nga. Nagpada ako sa usa ka babae nga igsuon na di sa akong uyab. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ashley. Ginaingon, ang kaminyoon lami og nindot lang sa permero. Apan magkadugay, magkabati og magkaway lami. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikal. Sige na, Ashley. Sugtan ako. Di lagi ko nimo, uy. Kay daghan kag uyab. Anak, maginang ultao, good. Ilabi na gwapo. Gusto na inso eh. Ay pagsigig pangatik Di diha. mo ni ate ako agod, Ash. Tinuod ni, love ti ka. As Love in, sad ba love yata ti ka? Hmm? Love sad ta ka inso pero Naaram din na. Ay, nagpiro-piro diya. Sugtanan ko, Ashley, kay magpakasal na din ta. Unsay kasal? magpakasal na lagi mi ni Enzo pa. Asli, ang kasal dili ba na lalim ha? Musod mo kami nyoon? Na!
Liso na ba na igawas? Love man ako sa Enzo pa. May question anang love ni mo, Asli. Ang pangutana, kung kagwanta ka ba nga kung maminyo na mo, kay kana si Enzo in taon, bisik ulit tao pa na, doon na dagang uyab. Di na niya buhaton pa, uy. Ay, nalaya ko makakon, Asli. Oh, madayon yung pakasal si Asli. Bayos ni. Ha? Bayos ni? Oo, bay. Bay, Cyril. O, imbitado mong tanan akong mga barkada, ha? Oh, niya, spate. Sound to ni mo. Okay ram ko na siya nga mahimong kabit na ako. Oo ba? Ay, ano ba yun? Kapatalubot yun. Ay. May asawa na. May kabit pa. Yaya! Ay, may bangon mang kakatlawan pa man. Palit ko photo si Kuwate sa screenash. Huh? Kano silang kaganagpotog si Kwati, ha, Enzo? Dugay, Roy. Wala ko ma-inform, ana. Karon, na-inform na ka. Ba, uy. Aris ako. Kanahan ay. Milakaw yung amaw ay. Sundo na ko, be. Tinuod yun nga, mikaon siya puto. Ug miinom siya si Kwati. Ang time pa. Kanang babae nga nagtalikod. Mo na itindira? Lami ang putog si Kwati, Ens. Adaan pa ko. Si Pati na. Ang usa sa mga uyab ni Enzo sa wa pa mi maminyo. Kanahan yun ba na? Lami sa imong putog si Kuwate, Pati, mas lami ba ka? Lami mo gito, Karoon Ens. ka. Mao gani nga, wa ta magbuwag bisag ninyo. Ito, diba? Di ay, ha? Wa day mo magbuwag, ha? Enzo! Kumidya ram tong amo ni Pati. Ay, naunsam. Kumidya? Dili ko buang, Enzo! Bahala kayo, di ka mo to, oy. Naunsam. Kibawan pa lang na ako nga himabay gihapon ka bisag minyo na ta. May pagwa ko magpagkasal nimo. Unsa na, mo na gisulti na ko nimo. Pero nagpakasal yun ka. Di na ko muulis among bahay pa. Di ko musugot. Pauli dito sa inyo, Asli. Maglagot ko naong ni Enzo magtanaw pa, uy. Antusa na. Aguntahan na. Kaya naman naman kagpalikiro. Adi. Wow. Papasad, uy. Cyril, nakabantay ka ba ni Enzo kong hain? Ha? Oh, nganong murag nakurat ka Oh, man? kurot-gutahon patay. Uy, Naaro ba si Enzo sila? nakabantay ka ba ba? Ha? Kuan kining... Kuan ka ng... Time para good. Murag na yun ni akik-ik ay. Patay! Che, murag si Enzo marunong si Pati. Enzo! Onsay Uy. Niya, alagi ka. Ikaw, ngano ni masag ka silang Pati? Kuan, kanang... Onsay koan? Onsay kanang? Kanang ganahan ka mukha og potog si Kwati ni Pati, ha? Pati, likayin na si Enzo dahil kay minyo na siya. Oh, ngano ka may mapalikayon? Kanang imong bana ang sultihi, ana. Usa? Higtinas Enzo, aro di makagawa sa inyo. Buang man kang bayhana ka. Diri bi. Wala, ini mo. Hair! Ay, ha, hair. Di ay, itantakas na ni mo. Hair, pati kung dili ni mo likayan na akong bana. Di siya lagi palikayan, dili ako. Maupaw ka ng bayhana ka. Nagasakit!
magbuwag ta. Mupauli ko sa amo. Ayaw, Os! Ay, kogpog ni. Ayaw, Luluwa lagi. ka. Ugat ka. Nagsige pa di bos demonya nga pati ha. Dili na ko. Asli, paminawa una ko, good. Ay! Sakitan ni mo, eh. Sakitan mo nagpanaon sa mga. Ay, may kasakit nga. Maling gihapon ko gibuang ha, Enzo. Sige buang. Agik-ikay rami. Nga, magsilos de ka. Buang ka? Minya na ka? Nga tama ka dito sa sud silang patib eh. Kamurang duha dito. Kamuray akong naabta nag-agik-ikay sa mong mata. Pero wak mi gibuhat. Salamat kay Dea nga. Wak ka madayon og biya, ha? Sorry na, good. Di na lagi itong mausab. Maglikay na ko kang pati. Ha? Sorry na, Bi. Tubag ako ba? Sorry na ba? Ha? Kisa ko sabi. Day, Sorry na. nigmasak pa na sa tamang duhang pati ha. Di na lagi na mahitabo. Kay maglikay na gid ko niya. Kay lami pa na ni mo, Enzo. Lami pa kihapon ka, Ash. Lami pa kihapon ka. Dali, Ashley. Ashley. Enzo, promise pa. Oh, lagi. Di kaya na ni mo si Pati ha. Promise, dali. Enzo. Cyril, wa kay customer? Ano man, abangan ko nimo, ha? Buwang ni mo. Doon na biro pa mabot. Patato ko ni mo, Pi. Ha? Sabi patato na. Pwede ang akong dila mo yung tato nimo. Sabat Dili, patato ka dili. Ops, gamay lang ko ang. Hapit na nimo man, ha? Kada away naman ni Cyril. Magpatato na sad kog balik nimo. Ingon ini gyapon ang design ha. Nota. Nota sa kumpana nga himabay. Bilibag na ako nimo. Katawa ko nimo sir. Sa kadaghang nindot nga design, magbuhi ko ang insog ito ni mo patira. Ako itira sa guli diya si mo. Bana dito ka. Oh, mana? Nabuan ang kang bayhana kay. Nginong nagpatato man kag ingon ana? O mapuno gining akong lawas sa tato. Di nang imong kinatawang akong ipatato. Basta magsigi gapon kag pamabay. Saan tayo nasusi mong utok tao, Asli? Sunod di mong pamabay o anhin ako sa agtang ipatato. Nabugok na niya akong utok tungod sa imong kapalaki yung insuha ka. Kasi pala kayo. Naglikay na tinuod ka ni Pati. Pero doon na sa kailaing babay. O, unsay wa ka katingog. Nabukog ka. Nahibuong ka, diin ko mahibaw. Mismo sa akong amahan dong. Nakakita siya nimog sa babae nga nanood mog butel. Hala sige, pamabay pa. Aron mapuno ning akong lawas sa imong buhi. Himabay gihapon ang tagkaroon ng akong bana. Kada masayod ko nga may babae na sad siya, magpatato dayon ko kan Cyril sa buhit sa kumpana nga si Enzo. Kung unsa kadaghan sa akong tato, mauusab na kadaghan ang babae ni Enzo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnel. Inaingon, maila sa asawa nga nagbisyo, kung ang bana gusto mo gamit, kunya balibara na. Mao kining natabuos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Arnel, ngano ka? Kasi ano ka? Kahi kayo na yun, awa. Day, Milda, bangon mo ka. Hoy, buntag na Arnel. Mituktugaok ng manok, oh. Nga, Magluto pa ko alang sa tong pamahaw. Sayo mo ato sa eskwelahan si James Michael. balik ko kigda, good. Badiha, uy. Ayaw ko kuglangan na, good. Ano magdali magluto? Luto ka pamahong sa Bado, maron. Way klasis Mauricio. Unsa? Di ay no sa Bado, man di ay ron sa. Mao gyud sa Bado gyud. Way klase. Maong balik ko kigda dire. Bahala ka diha, uy. Manaog na ko kay mananilig gustog karan. Bati ang asawa, ha? Di man magkasabot sa kong gibati. Arnel! Dong! Ano? Wanay tubig ano Spencer? Paliw ko butang, bing. Butangi! Unsa to? Butangi! Kaya dili ko. Hala,
Ano? Nga naman taon ka, uy. Sige. Ikay butang sa refill nga galon sa water dispenser kay busy ko kay nagluto ko. Ini gumani mong loto, butangi. Ikay refill. Bahala ka diya. Lain magkagtimpla. Naunsa di ka? Mani mo. Gisapot ka kay wa ka pa jejera. Hala kalain gud nimo. Kalain. Ay, kung patawid diya. Mamahaw sa Tarnal. Unya maligo. Unya, Nya. suma nimo. Bantay ka. Sige na. Ilisin na ning water dispenser kay mo gamit kog tubig. O, lagi. Irog, bi. Irog. Butangan ako. Refill ka tubig ang dispenser. Mo na ba ng buutan? Antay bitaw ka, ha? Humatag kaon, human na itong kaligo, ha? Mao ka. Hain naman si Mauricio. Nagmata na ba? Napadya sa mong kwarto, ma. Natuog pa. Unsa? Ay, kamilagro, good. Sa'yo man na siya mong mata kayo mag-basketball. Ilabi nagway klase. Akong gikap si Mauricio, ma. Init siya. Unsa? Ay, time pa sa Arnel. Uy, time pa ba? Uy, time pa. Ganyan na rin. Nagbagong ni ako. Time pa sa. Patumaron sa nakong tambal si Mauricio. Nga sa pambata. Ay, gilantan. Usa! Obserbahin ang bata, ha? Kay mutabaho ko. Tiksin ko kung na magkita ng dadon sa ospital. Ha? Unsa? Ospital, good. Mabalakag ko. Basta si Mauricio na hilantan. Oo. Kay pinangga man kayo ni mo ning imong anak. Mahuwasan na kay nakatumar naman sa tambal para hilanat. Sige na, trabaho na dito. Sige. Ay, nagbiyahin bata, ha? Lagi, uy. Sige na, lakaw na. Sige, day. Bye. Lami abyan nga bila, oh. Jesus! Sige na, lakaw na. Kaya ating manon pa na ako sa Mauricio. Inig kagabi, eh. Akon si ate man na. Abi na kung nalimot na ka, ana. Asa kalimot. Ato na ko. Sige na, bye-bye. Dong, Mao. Ato na sa papa, ha? Ole, sa iyo pa. Dong. Dong. Hindi to magtambal, ha? Aram maayo ka. Nalain naman tingog ko. Na? Aram maayo na ka, ha? Ato na ko. Day, Imelda. Inikuli na ko, ha? Bay Arnel, luyaman ka ron? Murag, huwag kay ganang mo trabaho. Manggilantan ka? Bay, ikaw, bay. Kung di ka pag-ibito sa mga asawa, maglain ang imong lawas? Depende. Ako, bay, ganina buntag sa iyo ba? Pagmata na ko. Giganahan ko. Pero sa diyang ako itong gamiton akong asawa, nasuko man siya. Nya, may bangon. Naglutog pamahaw. Uy, murag kadudahan ng imong asawa, bay. Say, imo ipasabot. May lain siguro na siya, bay. Eh. Ha? May lain na siya ba? Uy, dili ingon na akong asawa, bay. Bay, kasagaran sa mga asawa, basta dili magpahilabot sa bana, doon na nailain. Muni angay na tong bantayan. Kisa may kasulti ni Inida sa cellphone. Gikik mo siya. Gutom na ko. Di pa naman ni hapon. Huwag mo nang baling, eh. Saan naman tayo ni, oy? Di pa naman ngaon? Ano yung maling asawa, ha? Sige po kagikik na. Imelda, unsa man ka? Busog na ka? Sige kagikik na. Sa baan ni mo, good. Lamoy mo ginyo, diha? Di man mo mga disabled, the check. Nabuang sa babayahan natin ka, ikaw ba? Nabuang ka babayahan na ka? Nabuang ka na, ha? Rim, kisag pa makukunin mo, Arnel. Animal kang panaha ka, animal ka! Ito kasulti mo siya, ha? Baka magkakatiman sa tumani hapon? Imo to laki? May laki ka na, ha? May laki ka na ba? May laki ka na ba? Ha? Buik ko, Arnel, ayaw kong tuka! Buik ko! Naunsa man ka, Arnel. Nga imo manggisagpas Imelda. Awa na, oh.
Gilayasan ka hinon sa imong asawa. May laki ako ng asawa, ma. Nakakita ka siyang laki. Wa. Pero katubig siya maayo nga. May kasulti siya sa cellphone. Iya itong laki. Nakasiguro ka ba nga lalaking yung ikasulti sa cellphone? Klaro kay pattern, ma. Kung mo insister ka gyud nga may laki si Imelda, hala sige panid eh. Sige na, ma. Mataymingan gid ako si Middaw kang yan laki. Mamatay gid silang duha. Puyasan ni mo karon pa mga sugot nga ang kita ta, binako di na panako da. Benji, first and last ni natong panagkuan ha. Sapot ka ni mo, Bilda. Adlo kasi mong bana. Huwag man ko mahadlok. Ang ako ba, nakautang man gud ko nimo og kwarta nga mo'y igbabayad nako alang sa pigiri. Nga buhaton na kong negosyo aron makatabang-tabang ko sa kumbana. Kay kung iya lang sweldo ang saligan, dili gyud makasapar sa among pagpa-eskwelas duha na mo ka mga anak. Kay nabi sa private school sila si Jonas ug si Mauricio. Unya mga mahal kayong tuition fee uy. Oh, Benji? Benji, nga naman ka magtingog? Benji? Ay, kinuha ko. Nagsiga na yung mga mata. Unsa may nahitabo ni mo, Benji? Tabang! Tabang! Tabang mo! Tabang! Tabang! Gusto niya tabo, ma'am! Ma'am! Ambot! Uwa ko may baw. Nisiga naman nagkaliti ang mga mata. Oh. Sila? Imelda? Ikaw ni? Uy, hala. Noon sa mga laki mong kauwan din sa sulsa motel, ma'am. Ngisigi man niyang mga mata. Uy, dili ba? Asawa man kang Arnel? Seller taon maluoy ka. Ayaw sultihin si Arnel nga nakakita ka na ko dinis kwarto sa motel ha. Og may kauban kong laing lalaki. Honest, wa pa ginahitabuan ni niya. Wa pa ginahitabo na mo. O di ni mahimo eh. Dili ni mahimo na kasultihan ako si Arnel sa akong nakita Imelda. Kay amigo kay ni Arnel. Seller, Gawas pasad. Maapil mag sa Q&A sa mga pulis. unsay Q&A seller? Question na lang si Portion God. Hayop ka, Imelda. Sige. Dapati ko Arnel. Dili magyud ka mo tuo nga way nahitabo na mo atong Benji. Benji na nga si Mulaki. Ano mo ko si mong gisulti? Ngaway na tabo ninyo atong imong laki. Ha? Tujak ta. Di paya ko. Drive ko. Arnel. Sige na. Oh, sige. Unsa mang style ang imong gusto? Bisa ko sa style. Kaya ma-prove ni mo. Gawa ka ba labti si Mulaki? Sige. Ipamatuod ko ni mo, Arnel. Gawa ko mahilabti ni Benji. Saan ko na busy? Higda. Higda gayon. Gapuson ko ang imong kamot ining PC. Sorry, gapos-gapos style din eh. Dili. Usap na imong bangko na ko. Okay na. Takilid. Unya. Nagtakilid ako. Uy, sa style lang. Dam gusto nga tunga sa kong paa. Magdinanggit ta. Tasa. Anong agong brave? Uy. Di na kinahanglan. Uy. Ay, pati aning dinanggit. Ay. Paghuwat sa. Baby, ipagibaw ko ng imong happy. Di Nigimaw na. Muram niglisos ka man si. Kakato din dinanggit nga o man ti kagamitin eh. Sige, tanaw yun, Jis Kitagbaw kong imid dato ay gauna. Kadip ko nakaswayas kong asawa ang murag di-vacuum niya ang kuha. Makong to'y muscle control. Nagduda na nun ko nga si Milda. Kung di ba siya dancer sa club kaya to. Kaya maayo mo siya mo muscle control. Hindi talaga Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alexa, ginaingon, kung unsa man ang gihatag kanimo sa kahitasan, makamao kang mudawat ug mo appreciate ini. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan.
Alexa in taon, Ginoo ko. Naunsa naman taon ka, day? Kadako ni mog lamoy, pero dili ka mo tambok, day. Ganahan ko sa kong lawas nga daot mauy. Ay, sobra rapot ka daot, day. Uy, mura man taon tagway kaon. Paspas sa siguro akong metabolism, mang. Mao nga dali lang mahilis ang akong gipangkaon. Sana all. Adto niya tag-doktor, eh. Ha? Nga naman, ma. Pasig doon na kay sakit, oy, nga wa ta mahibaw. Ala no, si mama, kaskas na jud kas kwarta. Wa ko'y sakit, ma. Himsog ko. Wa ko'y gibati sa akong kalawasan. Kini na gid akong sobra kadaot. Sobra gyud ka girl oy. Wa kay sa amin sa inyo. Panamin ko no. At tubangan og sa likod. Manamin ka. Sa front view nipis kag lawas. Unya sa back view sa pikag sampot girl nga naman ako eh. Lainan bitaw ko bayot. Sapyot jud kay akong samput ay. Unya ang imong dugang girl no. Murag way ugdo. Nipinas pa nito imong yutocho daw oh. Gamay kayo. Unsa di akong buhaton ani yun? Dili ka mabalaka girl. Naisulbad ana. Adto kag department store no. Mupali kag panty kanang girdle nga dunay foam. Kanang misip ka na ba? Ana di ingon ana di ay? Ano? Oo ba yun? Tarong ba? Tanan na. Mamalita ng imong giingon aron may sampot na ko. Tagigi! Ay, may sampot na ko. Alexa, kaniha ramang kag nagtuyok-tuyok anang samin. Ay, Maawa, ma. May sampot na ko, maawa. lain sa kay gwa. Naagyod na. Mura kag alien kung wa. Ang bota ko ipasabot, ma. Nga ugdo ng akong sampot. Awa, ma. Awa. Hindi Ah. to. Bitaw. Naon sana gipa-injection na nimo? No. Talawan ko ng injection, mauy. May gisulobra ko nga girdle nga dunay foam. Ha? Mauni nga nakaugdo. Mauni nga ni ugdong akong sampot. Oy. Paitan yung new student ta eh. Kinahalan si Toho na natong palibot sa eskwelahan para masuhito ta. Ay. Oh, uy. Wow. Unsa niya ako nakita? Kanin tutog sampot ang babayhana nga ni Agis ang tungod. Oh, dito niyo puro mag sampot eh. Ganahan ang babae nga kanang ugdo gaya da. Ugdog sampot. Ugdo sa atubangan. Ugdo pagkinugdogan. Ah. Ang timingan ko itong bayhana. Ako siyang ilailahon. Girl, tanawa. Ugdo na kag sampot. Pero ugdo na ng daan ang imong taler. Pero mas tindot pod nga mo ugdo ng imong dughan. Oy. May suggestion ko anak girl, ha? Unsa naman sa bayot, ha? Magpalit kag plus size nga bra. Unsa? Walain. Free size, gyud. Unya. Unya, mupalit kag balon. Imong paburuton. Unya, imong ipaslak sa oversize nga bra. See? Maura gud ni sulbad sa kong lawas. Awa girl, dako nagagdughan. Bayot, pero murag sobra naman sa dikadako, uy. Dili mabalaka. Next time, magpaburot kag balon ka ng sakto lang gidakon. Ah. Wow, Alexa! Nindot kayo ng tanahon, girl, oh! Ay, late na ako sa exam da. Magdal ko. Ay! Sorry, miss. Sorry kayo, miss, ha? Sorry. Ay, kuyawan ako, uy. May gani kay wa mabutong akong dukhan. Ay, Esther, ang balon nga ni asa kong dukhan. Uwawa ka kung nibuto pa. Unsa? Muna nitabo ni mo, girl? O, lagi ba yun? Unya. Ay, abte kay kung nakadipinsa sa akong dukhan, uy. Ay! Mao na, girl. Always kang magmatngon. Self-defense pa more!
Narang babae nga akong nasmagan gahapon ay. Kuno ako magdali ato, ako gising ila-ilahon ba? Mangita lang kong timing nga, maila-ilan ako siya. Kanahan kay ko niya eh. Ugdo kay dughan, ugdog samput, labaw pag ugtong tubangan. Dugay kang bayot na. Gigutom na ko. Asa ka ni siya? Ay, muna ko kaon niya ay. Ato ko dito napita. Maayo kay way ni occupy. Ay! Uy, miss, ikaw? Ha? Share lang tag-table ha, miss? Okay, sige. Ako din, Stopper. New student ko din eh. Ikaw? Alexa, Nice meeting you, Alexa. mao man ang tawhana ang nakabangga na ko last week. In fairness, he is handsome. Hoy girl, close na lagi mo sa new student. Nanguyab siya na ako bayot. Unsa? Unya. Ako siyang sagtan ugma. Hala. Thank you, Alexa ha. Huwag ko ni mo dugaya sa pagsugot. Kay sa pagkatinuod lang no, Tuper, na love at first sight ang kunin mo point. Mo ba? Parehas data, Alexa. Meant to be gay data. Pastilan. Mao pa gani pag-graduate ni mo sa college, karon kaslunon ka na, Alexa. Asa mo ko na paingon, mang? Gwapa na nga itong anak. Alangan man og dili siya mahalin, oy, unsa ka ba? Nak, daghana niyang among apo ha. Kay gwapo man na Stopper niya, gwapa ka. Nindot gyud unya mog liwat puhon, Alexa. Oy, nagsabot na bayat ang daan ha, Tuper ha. Nga after na sa tong kasal ang sex. Lami magugay ka, Alexa. Agwanta na sa ko gamay. Hapit na bitawang adlaw sa tong kasal, Tuper. Day, Alexa. Isa mo kagagwapang akong gimik-upan. Thank you, ini ha, Jonas. Say thank you. Oy, bayad ni Oy. Alo, no? Joke. Bitaw, Alexa. Mag-one night stand lang misimong bana, ha? Unsa? Oy, di ko masugot, no? Oy, hanggol. Asawa na tika. Ubanan ako ni mo, Alexa. Oh, Tuper. Karon nakasal naman ta. Makaromansa lagi ko ni mo. Ay, dali, mi. Ako lagi ka. Ako lagi ka. Kaugdo ni mo tanan. Uy, labi na ni mo dugan. Ugdo kayo ganahan kay pa. Lang! Dunay, ni buto. Sa to? Tuper. Sa to ni buto sa imong dugan? Sorry. Ha? Sorry. Alexa? Anong dunay may balon sa imong dugan? Mao man igisud na ko sa kubra. Usay! Mao ni hinungdan ano dili ko pahikap og pahilabot nimo kay pulos fake ani asa kong lawas. May ipakita ko nimo ha. Awa o. Uy nga, talikod mag-Alexa. Kining akong sampot nga ugdo. Oh. Na ako gisulob. Kining girdle nga dunay foam. Awa. Uy! Hala! Basta ka ini. Fake ning akong dugan. Mao tong balon. Fake ning akong sampot. Mao ning girdle. Sorry ha. Sorry Tuper nga nagkaasawa kag fake ang ugdo. Buotan si Tuper. Wa siya'y choice gawa sa pagdawat na lang sa tanan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rudy. Ginaingon, basta gwapo gadi, daghang babae ang mahigugma. Magun sa man ang gwapo. Malungag ba?
kung magot ba ng tiyan sa imong pamilya. Mao gid ni tabuos ko kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. Rode, undang na anang imong gibuhat. Nya na mahapit na ni Human, hapit na. Init na kaayo ka diha. Humanon na ako kadiyot kadiyot kini. Kay kinsa man day ng aparador nga imong gibuhat ba? Sa mama ning isi. Ay sos, basta sa kaliwat ni Ese, murag yung kag hulmigasan. Mailan ni pagsipsip daan sa makaliwat sa babae nga akong love. Daoroy. Wow! Ikinat buhat ini nga parador ni Mama Roy. Oh, ako lagi isi. Mayugit kang mga mut, no? Pila man ni? Oh, inas mama nimo nga sila may baw. Pila, oy. Basta ikay mahangyo, gamay ra ni. Ron, di ko ganahan na ng hangyo-hangyo. Kaya di ko gustong makautang ko kabubuton. Ilabi nagparehas ni mong lalaki. Easy. Pag tinalawan, Rudy, kung nakagusto kang easy, hala pang uyabi. Kurog bang ko ni Bernie? Ay, primero ay lisod, ana. Bahag lagi akong ikog basta si Easy na ako ikatubang ni Bernie. Ano unsa man? Ako'y bahalang mo diskarte ni easy para nimo. Okay, ikaw ko ni Bernie good. Butan man bitaw nas Rodi, noy? Kugihan, pagyud. Oo. Kugihan yun hino nas Rodi. Maayo man kita kwarta. Oo. Unya, nindot og barog. Taas. Tigsun og panglawas. Pero, Pero, unsa na Barney? kuan lang, kining... Pero, kining, batignaw? Pwede nang madag syudad kung tabunan ng iyang naog bolsita? Easy. Ay, Noy Barney. Kini imong pagdiskarte ron ako sa bahin kang Rodi, no? Mura man nanunog ikay nanguyab nako para niya. Sakto ko, Noy, sa? May tabang lang ko sa gibati ni Rudy Easy. Noy, palihog. Sulti si Rodi nga bisag kamay, wa ko'y gusto niya. O kung itandi silang duha ni Jojo, wa ra siya sa buling sa kuko sa kumingking ni Jojo. Mau ba ni Bernie? Wala di kusbuling sa kuko ni Jojo. Mao na Rudy. Uy, Ako'y naglagot nga namati sa Engesulti batok ni mo. ang hilad pa minahon eh. Sige lang ni Bernie. Tinuod man po nga batik kong naong. Buang. Kinsa may nagpatukar aron. Si Jojo. Uy, nanambok paspitana sa ilang nisis Jojo ay. Silang doon si Isi ang nanambo niyo. Hibaw na ko. Si Jojo ang nagpatukar aron. Tuhan na eh. Sagdi lang na siya. Ano eh? Uy, Sagdi lang na. kaklaro, nabaya sa isina. Wara ba diharon ng pamilya ni Isi, kaya nang largas Jensan. Kuya, na ron si Isi ni Jojo. Masay ko yaig no eh. Ay, mahilabtan, good. Imong ipasabot no Bernie. Kaya sila lang duha daron sa ilang Isi. Magturjak sila. Unsa pang madi ay? Uy, kilo. Pila si reaksyon. Nagtanaw na to sila. Sino'y Bernie ang batignaw. Gara sa kada. Ikaw ko na pikilo kayo. Imo man ang kinuwaan akong pasas. Isa taning imo. Bravi. Malang. Sama ni Ruger. Ako ni idalip sa'y kamay, be. Sige kami. Ganingan niya may atong... Kita ka, Rod? Kita ka? Oo. Naniras bintana na. Ay, Nanira sila. adto to sila sa kwarto ni Easy. Mag-ugsok na mo si Jojo. Sukdo na ni Jojo unsa kalawb ang atabay ni Easy.
Ito anak. Sleep lang kayo ng kaingay mo. Uy, kinsa maning hubog nga natog din his ato. Si ni Bernie na ma. Nganong hubog man ni siya, Rudy? Bisi batihan na ako ma. Nag-uol siya nakapati sa comment ni Isi na ko nga bati ko nung naong. Ayaw na lang ho sa Rudy. Baya, no? Kahinawayon ba yung babayhan na? Tinuod man po ma. Si Isi gwapa. Huwag gwapa. Alang lang sa mga gwapo. Ay da, mag-unsa man ko nun ang gwapo. Nga dili man na malungag. Kanarabas Jojo, perting tapula na ana. Nagsalig lang na siyang kagwapo. Sagdi lang, Rudy. Gabaan ra na si Isi sa pagpanaway nimo. Magbasol ra na si Isi kung si Jojo ang yang mabana. Nanay Gun! Magminyo ka na, apo ko. Olo, og si Isi akong minyoan, lo. Nabuang ka na ba? Uhikog ni imo do. Magminyo kang, huwag magkatrabaho. Oh, pwede man mo tapula na. Simple na. Pabuhi sa asawa. Usingan! Si Isi. Hindi ko lata ni Jojo. Ano man? Alka! Ipatay-patay na akong lawas sa pagtrabaho! Sige kong overtime, meron makapakaon ko ni mo og mga nabi ang sudan o niya karon. Manapat ka na ako ka nagselos ka, Rudy, nga nagkuyog min duha. Oo, Kang! Gusto mo di magsilos, ha? Kapila na matakaing na nga di ko, Rudy, kay bati siyag naong! Sige ron! Sira ng bintana na to, Rudy. Aron dili ka makabati sa tingog ni Isi nga sige panaway sa imong dagway. Tanawa, niresulta ang iyang pagdili nimo. Permis ang dapatan sa gwapo niyang nabana. Katawa. Pasula. Isiran na kong bintana, ma. Katawa na kong hilaw ay natabo ni Isi. Naigugmang siyang Jojo, pero gugmang hasula. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sisa, ginaingon, gakon ikaw buhagan sa bana, ayaw ka balaka, kay makakita ka og mas labaw pa niya. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimtan. Sige na taon, day Sisa. Sugtan ako. Maluoy ka, day. Mario, nahibaw ko nga matodog ni mong gugman ako. Pero, uy, hinigala raman ang akong pagtanaw ni mo, uy. Busa pa sa ilo ako. Dili ko mahimong dawato ng imong gugma. Unsa man di ang matang sa lalaking imong ipangita, day Sisa? Kana bag yung usa ka milyonaryo? Inya, gwapo yun kaayo? Ha? No. Wag ko'y tinguha nga ingon yun ni Ana ang lalaki nga akong mauyab, Mario. Musugot raman ko nga maminyo kog pobre. Unya dili gwapo basta makagusto lang ko. Ang tinuod, Mario, may itsura baya ka? Unya, mayusad kag trabaho. Pero nga kung kasing-kasing, wa man yun mahigugman ni mo, uy. Busa gikasubo ko nga, di tagit kasugton. Sige, day. Dawaton ko nga akong kapakyasan sa akong kugmadiha nimo. Apan kinilang akong ikasulti. Sa higayon nga maminyo ka na unya. Unya, daog-daogon ka sa imong bana. Duula lang ko. Kay andam yapon ko sa pagdawat nimo. Kay sultihan talang ka. Karon nga gibastid ko nimo. Gibati ko nga. Dili lang ko manguyab pa. Dili na, Sisa. Mario? Kaluoy sad tao ni Mario, oy, nga imo lang gibasted, nak. Naluoy ba ako niya, nay? Pero di man yun siya madawat sa akong kasing-kasing, uy. Wajud ko'y kugman niya, nay. Ay, kasayang ni Mario, oy. Sa tanaw ko, buotan, unya maayo ra sad og trabaho. Og labaw sa tanan, yagpis yag lawas. Unya nak, kana ra bang mga lalaki nga yagpis og lawas, inighubo, dako, unya,
taas. Ay dugayan ni mong misulti anak na Wa uy. man sad ka nangutan. Anak di ay na. Ay, oy. Kato di ay si aning tatay nimo. Yagpis man tuog lawas. Pero, susnak, inighubo gani ni tatay nimo. Hala, no? Makapanguros ko, oy, makaingon ko, Jesus, kadadog na mo. No, agoy, manguros jud ko, oy. Ano, uy. Sus, mauto nga kasigil, gid kong sige panganak. Kanindot unta anak nay. Pero saon ta man nay. Wa man gid siya gipitik sa akong kasing-kasing. Wa gid nay sidra. Mabagaw anot? Inig birthday nimo ugma, maghikay ka o doon na kay mga lalaking bisita nga kauban nimo trabaho? O, gaw? Ato nito sa bahay ugma ba? Gaw, mga gwapor ba ng mga kauban ko sa trabaho? Wala, sige ka, muadto ko. Madagko sa naman naglubot. Agay kanindot. Masig doon ako'y magustuhan sa sanila gaw. Unya, makalike sa nako ba o panguyaban ko? No, sugtod siya dayon ako. Ganahan na ba kaya ng lubot? Ganahan kaya ka ng lubot to? Kanindot na ka kumot-kumuton ay. Surbida. Gusto na Waday kayo ito naman. kumaminyo, gaw? Uy, si Mario ba? Waday ito naman sugta. Ay, wagaw eh. Sapsing man, way lubot. Wako'y gusto ato niya Ano eh. ba? Murag lisod nga sugto ni mo ang tao nga wa kay gusto gaw, no? Maog yun. Ato mas bahay gaw. Basin og may magustuhan kasi kung mga kaubas trabaho ba? Pulos ra ba ng mga ulitaw niya, mga dagko kay lubot, ha? Lame. Murag hurot naman ang usa ka botelya ni mo gaw. Nya unsa man. Mainom pa ka gaw. Aw, inom pagaw. May araw bitaw ko sa inyo. Kung mahubog ko, anhila sa kuwigda. Sa hayar mo, usay ka na malipong ko gaw, kalimot ko gagaw tagaw. Nagiahak na ni. Wait, lima. Im nanay. Nya unsa man gaw, ha? Pila to ka degree atong gagaw gaw? Third, madana na. Ang tala din gaw, eh. Sa degree rin Pagkasa dito, no? ko. Nya unsa man gaw, ha? Doon na kayo nagustuhan niya akong mga kauban nga gipaila-ila na ko ni mo ganyan. Doon na ka na siya kaw ay. Nang naka-blue o polo. Tinahan ko na niya kaw. Hilumon lang kayo na. Kita gainom ta diri bro sila. Wag istorya-istorya na. Murag mo mnikin ba no? Mo ana ra. Ha? Terus Robert pas awan bigig. Maogi Igam lang magpaligam kaw. Si Robert na kana. Ako nang barkada taon. Okay, tawagon ba na ako? Ako ingnon nga naka-like ka niya. O saman, ha? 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 Mao na sisa. Ako hilom-hilom lang ko prangka ko pagkatao. Kag pagkahanti ka. Kurat-kuratan mo. Pagkahanti ka. Teka gusto ko nimo. Basta sige, sugta ko. Sugta ko. Saba ka diha, uy. Prangka ko pagkatao rin. Abi kay giingnan man ka ni agaw not nga nakalike ko nimo. Digas din ko do. Tinuod sa nakagusto ko nimo. Prangka ko pagkatao. Nakagusto jud ka. Murag nalagot. Nakagusto ko. Prangka rin ko. Sugta ko. Kay pamayan ta rin ka. Bert, di man ni mo ang dapit nga musugot kog lalaki. Sagasa. Ayaw, uy. Kung tinuod kang higog man ako, huwag madayon. Pamisit ahoy kos amo, o. Mamisita gay ka. Anak mo na mahibawan ang akong tupag. Gitinuod yun ni mo, ha? May anhigid ka. Imo git kong gitripingan, no, Robert? Kay tinud ani ning ako sisa. Sugta ko. Prangka ko pagkatao. Sugta ko pakasad diri ka. Sa labing daling panahon. Ha, Robert? Dicho. Nagsulti ka kas tinuod, ha, Robert? Tinuod ning gisulti ko nimo day. Musa sikin na. Sugtan ako. Bueno. Sugtun ta ka. Apan ubos sa ka kondisyon. Unsa nga kondisyon ka na? Day, ha? Prangkay ko. Unsa? Samtang uyab pa ta. Di ka makahawak o makagakos na ko, ha? Unya na ako ihatag ni mong tanan yun na ako, ha? Kung makasal na ta. Prangka sa kapagkatao na. Oo. O sige. Sugot ko. Sige, sugta. Oh. Sugta ko. Oh, sugot. Sige na, day, sisa.
Sisa. Sisa. Mao na gid ni. Ako na gid ka. Inay lang ha. Tinaya. Virgin po ba ako? Mamatay niya po. Ipatay ba already? Di ka mamatay eh. Kini ako 14 ni pero kini imo mag 18 man eh. Hindi ka mamatay ni. Kada ko pag-allowance ini. Sisa. Kada ko pag-allowance ini day. Kini 14 ni pero 18 ni pagmahal imo. Virgin palagi ko. Ay, sus. Ano ni? Agay. Nausap ni? Agay. Lawi-lawi na lagi. Agay, uy. Gamay ramding sakit. Pinako makamatay. Sige, duot pa. Kalahoy na yun Duot pa. Sisa. Duot pa lagi. Sa gunso naman ni nga permi kang magabhiag pa uli, Robert. Unsa man, may kabit ka, ha? Kabit ba, uy? Uy! May, nasangitan lang ko sa ako amigo. Kisa mga amigo, ha? Kinsa? Amigo ka, ha? Di ka amiga? Kastilan sa ni mo sisa. Ay, diyan naga, ay! Muna ko ni mo sa kwarto. Katugon ako. Ni mo malay. Chikinini man gitong nakita na ko siyang liog. Masuta ko gani nga may kabit ka, Robert. Di ka gyud magmahay nako. Unsa? Mao nagaw. May kabits, Robert. O di ko gusto nga magsige lang kag kantag entrance. I wake up in the morning. Magbatal kag buntag, ha? Gagaw ko ta. Kinsa iyang kabit gaw? Kuan, amurusang kanang kauban sa trabaho. Pero meron niya nakabit si Rachel. Karon si Janet. Si Rachel di ay, ha? Kadto siya? Katong bigaon sa kignaw? Karon ka, di ay, ha? Pues baslan ko siya. Kung nangita siya glain, mangita sa kuglain, mga bitsad ko. Salamat ni imo kong gitawag. O gidadin ni napita. Naglagot ko sa kumana. Kay nangapit siya. Ihatag ko ni mo ang tanan. Aron matakli din ako ang inyong gugma. Oy! Kadako! Oy! Buhat. Oh yes, Mario. Happy good kay ko. As in happy good. Agay lang. May bana naman unta ko pero hala, uy. Murag diha man ko ni Mama Virginie, uy. Kasakit pes akong ginhawaan. Magmisang ko. Pero happy kay ko. Nagmahay jud ko da. Nga wata kasugta sa una. Karon nga may nahitabo na nato. Dili na ta magbuwag, ha? Di na gyud. Di ta nakabuhian pa, Mario. Buwagan ko nga akong bana. Buwagan ko siya. O kita na magtipon, ha, Mario? Kita na. Dili may kini mong gibuhat sisa. Babae ka. Bahala bang bit ko kay lalaki ko. Okay ra mga bit ko. Hilab di, oy. Bisag mag-unsa ka pa dag-speaker, di nako nimo. Makig-live-in ako ni Mario. Iha lang do kung gusto ka. Kay andam ko sa pag-atubang nimo bisan asa pang kurtihang gusto mo. Ang akong bana, ug dito na ako makig-live-in ni Mario. Ug wa na gid makaako kihang akong bana. Saon siya may nag-una-unag binuang. Kakita hinong kog mas dako pas iyo.